And guys, magpapandaw na ulit kami. Bali, 4 pa lang yung nakuha namin. So, babalik kami. Para tignan kung may mga nakuha na. Mga aming trap. Yun oh, naalan. Day. Eh, nasudag sini. Huwag pa ajay. Nakatalaw eh. Katala manin. Nakatalaw eh. Sayang ba? Ito mo kain eh. Wala. Pinakata mo ito ni? Nung pakatatak. Di na alan. Nalatat si atan. Ayun. Pang 5 guys. Aray. Yung katupakat ko. Eh. Yun. 5. Lay. Oh. Pang 5 mga ka-idol. Yun oh. Dali ta. Saka naman ba? Data bossing. Ayun, pang 6. Dira na. Apay. Kaya pang 6 kay bossing. Ayun oh. Bubat tigit ito mo kagaya mo. Guys. Kung sa nagnagyan na to eh. Dali ta? Ah. Meron daw kay kulot. Pampito mga ka-idol. Pampito. Nung nagsama. Ay, dito na. Yun. Ni dua. Ah. Ibo nang gaya. Pampito. Pito mga ka-idol. Dawantan. Awan. Ha? Guys. Na? Awan, nakita ko. Demo. Awan. Medyo. Oy. Ngalay ali. Pito bago magwalo-walo. Ang paigid ng sama.
Ni, ano na ala? Mga lodi cake. Hindi ka mapapakapitan mo. Hindi mo naman lagi mo. Nagaransay niya. Oh, ano na naala. Dili pa ka ang Mapit eh. Andun sila posing oh. Ini. Hiwalin dama. Hangan napakatan? Hangan ala? Napisa-pisa pa itan ni. Ni panay amin napisa-pisatan. nagpuntulo tayo ito mga ngayon. Hindi kita ni. Mga lodi. Data. Ala. Apay. Malabo no kasto. Nalado timay. Wala daw kami mga ka-idol. Nabagti imay. Dapa ka na tate. Ha? Danala na ta? Ah. Oh man eh. Nangalak ni. Wow. Ni pinirsainan. Nangalata. Meron ba yan kay kulot? Tingnan natin mga ka-idol. Late kami naningin ng mga tarap. Dapat yun hindi ako napakatan. Makatakas na yung mga guys nakuha. Pug. Puraman. Na? Puraman. Advance mo na. No siya mangguyod. Sika mangkali. Ni, sunta. Ampay, dayo pay. Marabno so. Wanin. Nabugsat. Kasi yung body ko. Apay. Lagi na sabi.
Nangalam mo gayang pila. Ni. Nangalay ta. Bossing. Ha? Eh? Pigsado gano'n. Ayun, pangwalo. Nice. Ay gulo. Pangwalo guys. Meron daw ito. Pangwalo. Ha? Ha? Napirsay? Ang siyam. Yun. Aray. Anay ko. Pang 10 guys. Pakita mo. Ilan na. Ayan o. Oh. Ama na. Naging butas. Nagbasit. Ayun. Pang 10 guys. Ama na. Ha? Jai. Natadakal? Inuwali naman natin eh. Hindi lakal yan. Lamot. Kawan? Nakaka-10 na tayo guys. Apo? Dagpaiso? Ape ka nagnanagnanak tatita? Seven guys, oh. 11. Yung kulot naghukay. Yan o. Awan. Guyudan na mga. Iya, great. Ay. Pangmanatan kasi? Ha? Pangmanan? Pang 12. Yaman ko bang tulo? Pang 12 guys. Ni? Ano? Pang 12. Dat pa ni direct. Yung
My goodness. Ayan, pang 12 mga ka-idol. Nag-ukay sila pang 13. Siguro doon Kung makuha pang 13. Ayan. May sino tala paayag. Nalan. Talaga. Amala. Ay, talaga. 13. Sa 13 guys. Kita yung masibisi. Sumula na lang gas da. Basit. Sa 13. At tayo masibsibuganin. Babas city niya. Dito kumuha. Pagdak 25. Patal mo. Pakawala mo. Nala. Nangala bebe. Abay. Ayan. Nabitin na. Ayun. Pang 14 guys. Ayun naman dyan na oh. Oh. Ni. Hindi makita. Ni. Ayan oh. Oh. Pang 14 mga kalodi. Loading us. Ha? Ayan oh. Pang 14 yan mga ka-idolo. Lagay natin dito sa ating postal bebe. 40 Peraiso. Yan guys, magluluto kami ng pananghalian. Kakatapos lang namin manguha ulit. Babalik pa kami isang beses guys. Baling ating nakuha 14 piraso mga ka-idol lodi, Mga kasupot. Nilayo. tanan, magugasan na.
dyan. Gawan!